Mun unapay mga makariing ti among betay ng ti katulungan. Yaya! Ay na po altawan! Good morning! Good morning! Hi! Good morning, sir! Na! Apa niya tasot na? Ano? Ay, Good morning, sir! How was your night? ay nabaw! Isuma lang nga naladawang ka nga rumor di ta kwarta may nabaw! Ampay! Ano tatasot mo? Ano na nakabulgaon ka? Ampay mapagkamak GS Pram? Ni Sir Man! Ay ba? Kasa no ka nga makaobra ka dagiti trabahom di jay balay no kasta ka dakkel tigaw no. Ay! Hindi Problema ka kayo na manin, talaga. sir. Oops! Stop! Relax! Inhale! Exhale! Relax, sir! Inap! Problemain yung malaam-aminan, sir! Dito pa problemain, sir! O, di ba? Nagpintas! This is my OOTD for today's ganap, sir! O, mala princess ang atake, sir! Kanya? Princess ang atake? Yes, sir! Pukasan no nga Bagay, sir. problema ay abaw. Hingga man kita tito ka, winokorag taungwam tabaring agbaling nga Prince Charming daw. Pakat! Ay na! Sir, pila ibagbagam, sir. Sir, ang dapat kurang na, sir. Kanya? Nagdapay kurang na tayo ta? Nagdapay ti kurang na? Kiwan na, sir. Gusto nga mabalin ag-request, sir. Naman the request mo na. Kanya man the request mo na. Di ba apang kayag malingki damdama, sir? Di lang mabalin niya ikatangan na ti corona, sir. Adi daktil, di pang Miss Universe, sir. Kanya? Kasi pulang pa ti corona? Yes, sir. Perfect. Tsaka, sir. Ito talaga. Tsaka, sir. Bagay yung matin atig lamtim ko. Kanya? Kasi pulang pa ti glamtem? Even, sir. Tsaka, sir, dapat iraman yung identity benefits ko, sir, di clothing allowance ko, sir. Kanya? Kasi pulang pa ti clothing allowance? Yes, sir. Paggatang ko tigang. Amin nga kasapulak, sir. Pumanaw ka dito sa anak. Kapag nakiyalaan, ti danang tanay. Ay na nagsakit na barukong ko. Ay na matakiak sa kanyam. Ay na matakiak sa kanyamon. Ay na. Exhale. Pumanaw ka dito sa anak. Iyalanak ti danang pang-aasim. May na. Sige, sir. Masusunod. Prinsesa ka no ti atake na. Sir, awan mati danumid dyan. Kanya? Awan ti danam? Win, sir, awan ti mineral tayo. Tapos, naperdin sa mga deposit, sir. Ay, naapo. Kumpurmin anga dano, mangkita ka. Ay, naapo tanay. Nasakit ka talaga ti barukong ko. Imposible mo awan ti dandanom ta. Ikan, kumpurme mangkita ka lang ti pag-alaamaon. Permisan? Ay, naapo. At your service, kamahal. Ay, naapo. Nagalam nga ti danam? Hindi, sir. Diyan, ti toilet ba? Kanya? Naapo ka siya. Manam, sir, conforme. Matake ka talaga. Pumanaw ka pa dito sa guwanak. Pumanaw ka dito sa guwanak. Kaya, igagluton. Gad, gad, gad. Pinainom nagtinaga mo dito ulit na.
tamtamay. Sir, Ay na, apaw. inlutuan Mapawibib. kayo soup, sir. Ay na, basta Ay na, apaw. Enjoy your soup, sir. Sige man raman na, ma. Tabarin da ito'y man lang kay naaramid mo nga nasaya ate. Yes, sir. Perfect data, sir. Ay no, perfect. Asing? Ay naapo, sir. Ang kagdamdamagan, amo kurang ti asin. Ay, nagaruti mabaling po, sir. Naibos ti asinan, awang karga na di garaponan, buka aminin, sir. Natam na yung mutlas, ha? Pintas mo lang talaga ti agad. Ay,